muna mga igsoon. Sa part 2, muna ang pag-ila mo resulta gina sa iyang pag-ila ug makaila ka sa iyang ngalan igsoon. Tinaw ug klaro na. Klaro pa ha, tubig butong na. Oh. Kay sumala sa Isaiah 52:6, tungod niya ang akong katawhan makaila sa akong ngalan. Oh, makaila ka siyang bagong pangalan sa tong Ginoo. Klaro ba gina? Kinsa man ang ako mausiya igsoon? Kabalo ba mo kinsa nang ako mausiya? Kanang giingon diya nga ako mausiya, mao na si Paulino Agapay Ungkoy. Ha? Mao na siya, Paulino Ungkoy Agapay. Kung kana gipuy-an ka sa balaang Espiritu Santo. Kung puy-an bitaw sa Espiritu Santo sa Ginoo, wa man siguro mo subat. Nya nga nang pangutana, kung gipuy-an ka sa Pinoy-anan, gipuy-an ka sa balaang Espiritu Santo, unsay katurungan mo subat? Sa pahayag sa piniling nasod. Bito baga. Pasen unya ang mipuyo ana espiritus migalang kay musupak man. Di ba? Musupak man ka. Kung espirit puy-an gani ka sa Ginoo, makaila og mutuo, mo nay klaro.